Assalamualaikum. Sa dili pa ta mag-underestimate or maglait diha sa ato ang isig ka tawo, tan-awon una nato ang atong kaugalingon gikan sa kuko sa ato ang tiil ngadto sa kinatumyan sa atong buhok, sa atong kuto-kuto. Tan-awa ang ayan bata manglait diha sa ato ang isig ka tawo. Kung sa tan-aw nimo diha sa imong kaugalingon, perpekto ka. Aywi nimo tanang tawo dili gyud perpekto. Tanang tao, lain-lain og kapasidad, lain-laing talent ang gihatag sa kahitasan sa matag usa ka nato. Manghunaw-naa pag-ayo sa dili pa kamo underestimate diha sa imuhang isig ka tawo. Reflection ra pud na diha sa imuhang pagkatawo. Ibutang imuhang kaugalingon sa sitwasyon anang imuhang gilait or gi-underestimate kung lalim ba. Para mahibaw pud ka kung unsa ang imuhang bation. Hunaw-na pag-ayo kung sakto ba ka kanang imuhang gihimo. Timbang-timbang nga pag-ayo kung sa tan-aw nimo diha sa imong kaugalingon nga mas arangan ka og kahimtang kaysa diha sa tawo nga imuhang gilait, dili pud na maayo. Nagtuyok ba ang kalibutan basin mabaliktad ang imuhang sitwasyon kanang imuhang gilait, pwede na mo angat. Ayaw gyud paglait-lait diha kay wala ta kahibaw sa dagan sa panahon. Pwede na siya in one click. Pwede na usbon sa kahitasan na ang imuhang sitwasyon. Kay baw kag unsa ang lesson ani? Magbaton tag respeto. Ayaw imata-mata ang tao kay mulabay ra gyud tang tanan diri sa kalibutan. So amping